Say mo misa, si Father Kuan, kanang tiguang, di mi anak pader, sama kang urasa mo misa pader, anha mi simba nimo, yung lain na po, Ginoo mo itong gisimba. Di na mo angay ng mga tao, kining pangapari, angay mamatay sa'yo. Angay bitaw, kami, pas, angay mamatay o sa'yo, kay nga naman, boto, ang pare o batanon kay, daghan mang mo, kuan pa mo timbaya, Father, na manawag kita, Father, sakit ako, na mga biyuda manawag, Father, sakit akong tuhod, ari ako, Father, hikapa, Father. Alaunas kadlaw, ano sakit ang arthritis, Father. Pero matiguang at paita tong misap, oy, tiguang nga pare. Kaya yung matiguang na punta, di na mapunta makadimao. Di naman kadimao dahil paari sa Cathedral sa Tagbilaran sa natiguang na intahon. Tinood ni nga Alzheimer na matugsugod, gamisa siya. Mga 80 plus na. Ani mo dyan ang pari magpakalawat aning tunga na mga lay ministers sa skilid. Sige kanta choir, communion. Pastilan kay nahuman naman ang iyang pagpakalawat, nakalimot siya nga siya'y gamisa. Sige kanta choir, hingsaka siya sa kumbinto. Gailis, ga short pants, ga timplag kape, unang tanaw TV. Pag humag kanta sa sara magatong pare. Ilan na pong gisaka dito kay Pader. Ikaw gamisa wa pa mahuman. Suot na itong prosekso tanag balik. Ingana ni luoy po ni matiguang na bituta. Naboy paring tiguang sa buhol po ni. Nay pare pong tiguang gamisa nga nang tiguang na baon niya. Singgit pakalawat lawas si bungol na may hearing aid niya kusog do bitaw na sila nang hearing aid. Lawas si Kristo, lawas si Kristo. Na may bungol man na kadungog kusog tingog. Pakalawat pag-abot dito sa pultahan simbahan, singgit magpare. Lawas si Kristo. Tubago gamen. Nya wa mo tubag tingali. Amen. Ngano di ba ka mo tubag ingon nagpare? Tubago gamen di gisamukan sakristan are yang giadto dito sa pultahan ingon ang sakristan, Pader, haligi sa simbahan na imong gipakalawat. Mauring wa mo tubag haligi sa simbahan. Pastila moabot na nato, mosugotag sa dili bisag unsa pa ta ka bright. Bisa kung sa kita kakusgan, moabot ng panahon nga mga luyata. Dawaton so na nato nga everything will come to its end. Mga pahimusli, ang mga nahibiling yugto sa tong ginabuhi nga askil ta, gamita gina para sa Ginoo o para pagsilbi sa tong isikaingon. Amen? Kana bitaw mabungol ta, sos magununa bitaw ko kay nakapuyo magupugog sa Cathedral sa Tagbilan daghang mga paring retired. Mabungol bitaw makuyog so sa mabungol nga pare di na makadungo gatapan niya gatapan ni katoy isa ka pare gadag botilya. Yo Brad, puro bungo. Sa man imong da Brad, botilya ba na? Ang pare pong bungo nga gipangutang wa po kadungog yung pog di Brad, botilya ni. Ingon pog paring nangutana, abi kog botilya na. Puro botilya na ni. Pastila, no? Puro botilya tanan. Everything will come to its end. Next.